Hi guys. Hello. Magandang hapon, inyong tanan. Kuan nay nagbalik na pami katapok dari kay si tatay kalis Ginoo nakauli na. Pero tapas gawas, wa pa ni sud. Tapas tatay nangka tas jahang opisina. Ang opisina gaga. Mao din ay jang favorite nga tambayanan nagnangka kay tama datog jang dudanan. Das mamajuli dia. Nagkuan lagi ka dun nagmiyahok gamay. Baka ba dun to? Mag-imingaw kung tatiri ma. Nah. Ay, tatiri. Pagana nga parihan na tadani. Mora mo din ay jaha gimingaw. Mama Didin. Dadapos Mama Jijin dia hay sa din. Hi guys, nanapod ko dari. Nusas giyan mo ka makarhi. Kaloy sa Ginoo si tatay na nana na gawas na. Nusas giyan makarhi Mama Didin. Kamay bawian kay school man. Hala nagsabaw ra ba ko harang ibijaan to. Apang ipalata ang kuan. Nagtak-ang ko kanang beef nilaga parang tatay. Dugay po tumugahi, dugay man po tumahumok. Sabaw ra naman ija diyan pagkanuguno di man na may lisan na. Sabaw ra. Kay mga tiguang malisod na sila panang panunaw ba. Gisa kaysa kay jang katsat dani. Ang mga yang ho sa mga kinabuhi. Kaysa isa. Isa ka. Ano sana? So, buko. Mamutin ka mo. Kasi mga muti, wa para bisu ko kasoy mga muti ko. Ang tanan pero way. Isi pwesto ta. Wa po ko kasoy jud mga muti ko. Kisa maron. Kisa na. Bisa na. Tini. Bisi lagi ka din sana din. Nagidit. Nay! Diana! Si imong anak nga kasibo. Aw. Hamas rubili na waman. Ang laba. Naman kuko. Isuguro ba jud kog pa lata og kuan? Nilaga. Lata na ba kani? Si Zay nag-prepare sa pagkaong tatay. Ako may nagluto. Si Zay maghungit ni tatay. Jaga ako. Lahat po nagahawang assignment. Kanya-kanyang assignment. Ako yung magkuha sa mga tambal ng tatay. Doon sa mga insay painom. Di ba biro dahil sa mga kanya-kanyang kani may magatiman sa tambal katay kay sinanay dinas nanay ka sugakod di ba pa magpainom grabe mga kuan na Pero nakainom ko lang si Mana. Tagaan mo dito. Oh, dala tong ito sa pila. Insert mo sa mo sa doktor ba. Hindi magasayin naman niya. Oh, tulo na kabalin ako. grabing Ay, bato na ako kabalin ako. grabing ka aliwaris Hindi na, wala na. Hindi? Haras Ruby. Agarip. Aritromycin. Azithromycin. Huwag mapamanday ni. Oh, lasa na ako. Maligig oras. Oras.
Ang ipang tindahan. Kani si Jack. Hilag. Ang tablet si Biniim. Ano sa naman tayo? Mana kayo. Hawal lang yan. Lagi makairo. Iba kairo tayo. Ulo si kairing. Ito ka mabahay. Basta magana na. Hala. Haritos katirok. Mo nang gilaplapan kaya na malab ng tatay nang laplap na mo kung baka. Joke. Tay nang laplap ra ba kung baka tay pero na kay malaga tay. Sige, okay. Salamat. Nanay pa naman mo po kumay tayo. Alam mo ko sige, ulam ni pagod. Nanay sila ko. Kami na din kuan. Agi mong ikuan na tanan tinawag din ay Charlotte, si Eliana, Andy, ikaw imong ikuan dito si Dave. Kay kuan, mo to dali dito ba? Diyan na may discount na kay daghan man mi. Wa na 350. Ako lang ka dito. Hala. Nay. Ay, ito lang nay. Nay. Dapat electric pan dali lang mo pa ka malaga na. Harang lisan ra magkasakit rong panahona. Kita ang iring. Ay. Kita ang sila lang bitali. Hindi ba ma di ba? Mahubo ka. Bakit man eh? Ha? Ako dugo dito sa ma. Do ako pagkatao ito ang tatawin. Dari magkabit maglansan diha duha. Wala yo, pwede ba na? Dari lagi. Saman. Ini dalam yang aku ni kami pandai. Alam sangat tahu dan. Dali. Yung patay. Oh, ano ron ano? Mana nang Linag Liptin, Kajinta. Matay, nakalimutan ng kapitan. Ay, para sa kwan tatay plus diabetes. Kani Tradinta. Diabetes? Sige, kaya na nakawin sa tatay. Mga 5 na siguro ni. Si Biniim ni. Sa dulig sa Diyos tatay mo kaon. Sabaw di ay. Namay na 5 bidya. Ganihan, nag-inom mas sa ganyan dito kay kaon. Okay na day. Nakakaon mo kalawon na tino. Minang sa gatas. Di na sa gatas. Namay gatas. Basta makatulong tayo ng gatas na. Ang kuwan. Namay. Ito na nga gaang. Parang makukita. Hindi na makulit na buluman. Ang tugas ngayon pinanit ang puting na ko. Tariyan trabaho. Tariyan trabaho bitaw. Dapo di ang Yali po diha. Napodari sa si Julie. Yakas Mikay. tariyan trabaho pero ganina nagman ako dungag. Naman ako nag nilaga. Si Julie kay
Na may di mo kaog karning baka. Nagkuhan sila nag-iwan. Dapat na di ka magluluod na eh. Ay, inilid. Hindi, para ito na. Ay, inilid ba? Pagkaan eh. Kanina. Bago pa magkuhan ng ininsa. Ama lang ininig karong adlawa. Uy, naghanang tambaw ni tatay. Lagi tatay. Nandiyan man yung pagtimpla, ang mga bas na nila ni mag... Tanawag po mo lang. Nga sa tasa kay... Di mo naman ako. Tuwa dito sa Puranan. Tanaw sa ka. Amig direction kay. Pag-uras sa mga nangay, muntang hapon ba nga namin pag-ngita ka, hindi ako makabanguang. Naku, tunay. May naman sa tayo tagaan. Karigya. Ano sa kayo pa? Kapala sa eh. Bebe, ito sa basahan doon. Isa ko na lang. Sa pagtimpla, bag pila ka kutsara ibutang. Di mo kulit pa nagkagsabaw, gamay naman ka nang kalabok ra. Manig. Pinalit ni Mama Jijin. Lucer na. Pila ni Jin? 1 to 75. Sige na, kaya Palit lang mo tadalig. Dako. Tuhon. Minsan dako. Dako, natay na ng budget. Dako na itong palitin, kaya ron hindi mahurot. Gambos. Parihara po na sila sa kuan. Kananay nutrin. Para kuan ni. Parihara nga liniog. Basa ako no, te. Dako kutsara. Ini isa. Di na kuan na. Asa kuan di kaya. Nice ko. Na. Kaya magpain na mo. Tambalik sa tayo. Ano? Alas 6 na inom na gari. Sunod. Ugmapon. Ugmapon sa res. Ha? Papa ka na inom mo eh. Ano ba mo? Lisa? Like, ba inom na ko rin magtambal eh. Wala mo good guys. Gatas na to. Gatas to. Ano tambal? Wah. Uy. Maura ni. Kasi alas 8:30 na buntag ng Buntag man to. iim. Nung magtungan tayo na bisita gitan ang. Ano nga ba? Ay. Antibiotic ni. Iim man eh. Excuse. Tayo na sa likod tayo. Capsule. Ano Ilis ilis na na ang kitang tangag hanger kay. Isa lagi mo ng bro. Iim ha. May tag-hanger na kasi sa nila na eh. Ang lalagyan niya. Bawa ka sana. Remix na. Remix. Iim bitaw ibutang nila. Isa lang iim. Iim na. Hindi ka lang. Ano pa dala na eh. So, mana. Oo, iba niya amin. Ano? Mas alas 8. Iim. Alas 11 na po. Lagi na po. Abi, wala eh. Ano yan? Number 2? Di na mo daling number 2. Grabe na. Bilingin na na eh. Wala na eh. Kumana na. May dalang